Hi guys, this time I will take you to Zamboanga. Char! Ang pangutana, nagkaadto na ba kag Zamboanga? Kung wala pa kakaadto, for today's video, dalunta ka dito. Because I have with me one of Zamboanga's treasure, the Alabar sauce. Pero, ang akong pagkaon karon is shrimps with Alabar sauce. Tada! Yay! Ako introduce sa inyo ang Alabar bagong. And of course, dili makompleto ang atong kaon kung walay black rice ni siya guys. Social ta diri. Wata naglisod. Nagkapuliki lang. So this time, ato sa niabrihan ang Alabar's bagoong. Yan. Wata gamay, before I start, no, kakigutom nagigay ko, magpasalamat sa gid ko ni Ma'am Tessie Alabar and Ria Alabar Ledesma for giving me the opportunity nga ma-feature nako ang Alabar sauce. Yan, shrimps with Alabar sauce and of course Alabar bagoong. Thank you so much guys. So let's start. Gigutom na gid ko ba? Ako gid guys, normally pag mukaon ko og shrimps, di na ko siya kapanitan. Okay naman dili mapanitan ang shrimps kay ang shell sa shrimps edible man siya. Ang Alabar sauce case daghan kini siya magamitan nga sauce. So, you name it, ingana ka versatile ang Alabar sauce. And by the way guys, ang Alabar sauce is gikan kini siya sa Zamboanga. And this is a family secret recipe. Ganahan mo pasayan guys. Ang pasayan, ang tangan gid daw nang yang likod diri okay, ngoy kuan daw maka-allergy ba, ano? So, ayan. So, ang panit sa shrimp, ang pagtangtang sa shell, imo ni siyang ipaagi diri oh. Ayan. Hantod ibutang sa pinakasuok. Ayan. So, mahiwa na siya. Careful. Dapat careful lang yun ka. Kinantigo, ginang pagkaon sa shrimp. Ayan. And, muning maka-allergy sa mga tao sa shrimp. Kaning kinaon mitaw sa shrimp di likod. Imon na siyang abrihan diha o imo siyang tangtangan. Pag limpyo na siya, imong itunlo sa sauce. Ato din butangan og bagoong. By the way guys, ang Alabar's bagoong dili lang siya para sa mangga. Bisan unsa gyud magamitan ana. You know what guys, kung kapuyan bitaw og kaog pasayan, yun ang mapanitan. Ano ra? And besides, edible man sa dang shrimp's shell. Ano tayo? By the way, hi to Isabella. Hi to Mateo. Yes. Hi guys. Sus, lamig yung Alabar sauce ba?
Habisan pag way uwang lagi, alabar sauce, pwede mo maglanlan. Okay. Ako lang tangtang ng ulo. Kay masamad akong baba. So kani pwede na ni lamonon dito. Don't you know guys, nga naay health benefits kumukaon ka og shell sa shrimp. Makapalig-on kaya ni siya sa ligaments. Char! Di ba? Naay health benefits ang uwang. So you know what guys? Kailangan iko na itrato ani ba para mo tabang sa ako og kaon ani. Kami kang alabar sauce. Giminon nino ko sambuanga. I miss sambuanga so much. I've been there a lot of times. Lamig gid kayo gyud ang pagkaon sa sambuanga. Tanan pagkaon sa sambuanga sabroso. Ang alabar sauce kung pwede sa shrimps, pwede niya sa crabs, pwede niya sa isda, pwede niya sa pasta, pwede niya as in tanan, daghan kay gamiton sa alabar sauce. Don't worry guys, I will post the link or the Facebook page or what and their social media accounts and how to contact them. Kapit ang mahurot ng rice. Daghan pa yung shrimp. Kita kaning kanon. Ini duk-duk diha. Tayo. Nawan na butangan og kanon ng sauce. Okay naman guys, ako naman sa mukha mas balay ani. Muna naka-advantage sa single. Huwag ka na nag-inusara. Kaya wala kay kontra. Alabar sauce with bagoong. You know what guys? Combination sa alabar sauce o alabar bagoong. Morning resulta guys. Yabo ang kaldero. Salamat sa ayuda. Bye!